Welcome back to our YouTube channel. Welcome to all subscribers, viewers, and sharers. God is good all the time. Good evening to my brothers and sisters in Christ around the world. God is good all the time. So ang atong topic karon mao ang buhat sa kaluoy. Aduna katoy usa ka seminar o ang speaker nangutana sa mga participant kung kinsa kaninyo ang gustong mahilangit. Ang tanan nag-hands up. Ug sa ikaduhang question miingon, kinsa kaninyo ang gustong mamatay? Walay mi hands up. Tungod kay dili pa ta ready ug mahadlok pa kitang muadtubang sa kamatayon. Kung nagtigong manggani kita ug bahandi ni ining kalibutana alang sa atong pamilya o sa atong kaugalingon, naningkamot kita pag-ayo, unsa pa kaha ang pagpaningkamot alang sa bahandi nga langit nun nga walay katapusan. Ang tanan ni ining kalibutana atong pagabiyaan. So, ang buhat sa kaluoy mao ang pakauna ang gigutom, paimna ang giuhaw, pasilunga ang mga walay panimalay, sininae ang mga hubo, bisitaha ug atimana ang mga masakiton, duawa ang mga binilanggo, ug ilubong ang mga patay. Ato kining mabasa diha sa Mateo 25:35 hangtod sa 36 nga nag-ingon, kay gigutom ako, inyo akong gipakaon. Giuhaw ako, inyo akong gipainom. Dili ninyo ako kaila, apan inyo akong gidawat sa inyong balay. Hubo ako, inyo akong gibistihan. Nagpasakiton ako, inyo akong giatiman. Nabilanggo ako, inyo akong giduaw. Og ana usab sa Mateo 25:40 ang giingon nga ilubong ang patay. Nasultihan ko kamo nga sa matag higayon nga maghimo kamo niini alang sa usa kalabing ubos niining akong mga igsuon. Gihimo ninyo kini alang kanako. So kining mga buhata mao kini ang makapalangit kanato kay sa panahon sa pag-judge sa Ginoo mao kini ang iyang tan-awon kun andam batang mipakaon sa atong mga kaigsuonan nga gutom, andam ba kitang share sa atong bahandi nga gipahulam sa Dios kanato, andam ba kitang mapainom, andam ba kitang mo abi-abi sa mga estranghero o sa walay mga balay ato silang gidawat bisan dili nato kaila, o andam ba kita nga mo bisti o muduaw sa mga masakiton, muatiman o giduaw ba nato ang mga binilanggo. Kung andam namang gani kita o ato ka ng gihimo, sigurado ka ng mahilangit o katong tanan nga ng hands up mahilangit kung gihimo o naningkamot kita nga mahimo nato ang work of mercy, ang buhat sa kaluoy. So sa Mateo 25:40 nag-ingon, sultihan ko kamo nga sa matag higayon nga maghimo kamo niini alang sa usa kalabing ubos niining akong mga igsuon, gihimo ninyo kini alang kanako. So sa paghukom sa Dios, kadtong mipakaon, mipainom, mipadayon, mi duaw sa masakiton, miduaw sa binalanggo ug gilubong ang mga patay, siguradong muadto sa gingharian sa langit. So aduna usay mga spiritual nga buhat sa kaluoy. Nga una, mao ang tambagi ang nga maduha-duhaon na sa John 14:27 nag-ingon, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw nga dili sama sa ikahatag sa kalibutan, ihatag ko kaninyo, ayaw kamo kabalaka ug kahadlok. So dili kita mabalaka ug mahadlok ug andam kitang mutambag sa atong mga kaigsuonan nga maduha-duhaon. Ug ang ikaduha mao katong mga pagkawalay alamang sa Mark 16:15 nag-ingon, miingon siya kanila, panglakaw kamo sa tibuok kalibutan, isangyaw kining maayong balita ngadto sa tanang mga tao nga atong ihatag ug ana kay kaalam mahitungod sa pagsangyaw ato kining ihatag o i-share ngadto sa atong mga kaigsuonan.
So ang ikatulo maong pagpahimangno sa mga makasasala. Mabasa usab kini nato sa Lucas 15:17 mao ang prodigal son nga nakita nato dinha nga nakaamgo siya sa kadako niyang sayop. Ug miingon siya, nagsubra ang pagkaon sa akong sinuhulan sa akong amahan samtang ako ania halos mamatay na sa gutom. So atong pahimangnuan usab ang atong mga kaigsuunan nga mga prodigal son or daughter. So paghupay sa mga kasub-anan nga andam kita nga mohatag o mutabang kanila sa paghupay ana sa Mateo 11:28 duol kamo kanako kamo tananggi kapuyan ug gibug-atan sa inyong gipas-an ug papahulayon ko kamo saad na sa Ginoo sa buhat sa kaluoy sa atong espirituhanon nga kinabuhi. Ug ang mao ang pasayloa ang mga kalapasan. Mateo 6:12 nag-ingon, upasayloa kami sa among mga sala, sama nga kami nagapasaylo sa mga nakasala kanamo. Nga kita, mangayo tagpasaylo ngadto sa Dios ug muhatag usab kitang kapasayloan sa nakahimo ug dili maayo kanato. So, sunod mao ang pas-anon ang sayop nga mapailubon. Nga kun adunay mga sayop diha sa tong pamilya o diha sa tong katilingban, andam kitang mopas-an niini nga pailubon. Naa sa Lucas 6:27 nag-ingon, apan sultihan ko kamo nga namati kanako, higugmaan ninyo ang inyong kaaway. Ug buhata ang maayo alang ni adtong nagdumot kanimo, laliman ka aron atong kaaway itong higugmaon ug buhata nato siya maayo aron siya maka pamalandong. Ug miingon sa 28, panalangini ang nagtunglo kaninyo ug pagampo kamo alang sa nagdaog-daog kaninyo. Grabe, lisod kining buhaton. Apan kun ato na kining buhaton, mo na nagiingon adto na ta sa gingharian sa langit. Welcome na ta dito. Pagsaka nato sa langit, mo-open na si San Pedro kay siya mao ang nagdala sa yabi sa gingharian sa langit. I-open ang pultahan alang kanato. Ug ang pag-ampo usab alang sa mga buhi ug mga patay. Naa sa John 17:24 nga iampo nato ang mga buhi ug ang mga patay. Aduna usay buhi nga patay na. Buhi sa lawas apan patay na sa iyahang soul. So atong iampo ang atong mga kaigsuunan instead nga atong i-judge sila kung unsa may ilang gihimo, apan ato silang panggaon mahalon ug atong isurrender ug iampo ngadto sa Dios nga unta maghaydan sila. So ingon anak mga kaigsunan ko, kung gusto kitang mahilangit, mo ni atong buhaton. Hands up ta. Yes. Gusto ko sa langit. Sa langit wala nang bear. That's why I drink beer here. No? Grabe. Ang balay ko sa langit, nagasidlak-sidlak. Balay ko sa langit, nagasidlak-sidlak. Sus kanindot. Kay eternal na to, walay katapusan. So, kung naghandom kita, niining kalibutana, kung tingali kitang tanan, maningkamot na kita, niining buhat sa kaluoy, wala na'y gigutom sa tibuok kalibutan, wala na'y naglisod-lisod, kay andam na kitang mupaambit ngadto sa uban, sa ilahang pangpinansya. Ug ingon man sab sa ilang espirituhanon nga kinabuhi nga andam na usab kitang musangyaw, mupahibalo o mutudlo kanila kung aduna kitay kaalam mahitungod sa gingharian sa Dios. So mga kaigsunan ko ni Kristo, daghan kay salamat ug manghinaot ta ug mapalandong ta nga kining work of mercy ug ang spiritual work of mercy maangkon nato aron makaangkon kita sa gingharian nga walay katapusan. Amen.